In fact, nag-comment pa ko dito. Naghambal ko to, Papa J. Boy Nunoy. Idol lagi na ko ninyo, mga brad. Mat salam. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Via. Uy, Dia. Ni Dia. mo ba ni katong nag-viral? Dia. Via? Viral infection. Ay. Lisa Jeronimo, first time ko mag-live, Papa J. Boy Nunoy. First time ko man sila makita. Aba! Te, sa pagkita mo, ng sisa, Ambal niya dire kagwapo manggali. wala na iliwan. Sure ba di? Ilain mo. Na. Gwapo guway lain. In ni Papa J. Boy Nunoy. Isa ako ka estudyante, working student. Ni idol na to ni mga working student. Clap. Clap. 21 anyos. May boyfriend na tani ko, Papa J. Boy Nunoy, pero bulilyaso. Bangod sa akong sitwasyon, Papa J. Boy Nunoy, nga di ko gid malikawan. Sa ingani nga kondisyon, Papa J. Boy Nunoy, di ko balaan kung sakto ba ang nahimo ko nga desisyon para sa among relasyon sa akong boyfriend. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Michael. Si Michael, pareho man kami, Papa J. Boy Nunoy, nga estudyante. Ini, Papa J. Boy Nunoy. Nagsulod ko sa isa katrabaho, Papa J. Boy Nunoy, nga wala ko bali. Nga mo galini ang dagan sa panrabaho, Papa J. Boy Nunoy. Nagsulod ko sa isa kagitawag, Papa J. Boy Nunoy, nga massage center. Manghihilot. Lain man tong maniniyot. Lahi po ito maniniyot, brad. Photographer man ato. Oy, speaking of photographer, Papa G, always sila nagapamati. Uy, salamat ha. O si Binjo, si Inche, kag si Kana mga Boss idol. Jericho. Mga idol na to. Kag si Toto. Dira, good morning sa inyo Salamat, sa Tisar. salamat. Papa J. Boy Nunoy, ayaw na ninyo dugaya. Kay iya kong kuanon. Klaruhan na din. Sugdin nyo na, Papa J. Boy Nunoy. Kaya hindi man gud eh. Nagdesisyon ako, Papa J. Boy Nunoy, nga mag-ubra. Baga working student ba? Eskwela, obra. Ano itong ipamangkot ko akong boyfriend nga si Michael, pero nagsugot man siya. Ang ending, Papa J. Boy Nunoy, na bulilyaso. Ang among relasyon, bangon lang sa among obra. Para lang ginin yung maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, mo niyang natabo. Okay lang ba ni mo nga? Arita sa gilid sa suba. Okay lang Wala man ang problema kaya samtang nagapungko kita dire sa kilid sa suba, mas maayo man na nga nagatunto ng aton nga bunit. Ti tama-tama na karon makapuli kita, ti may madawi na kita basi kung hindi haruan basi puyo man. Maayo na kay at least natay pagsundan niya inigbuli na to sa balay na to. Kasi akiga na buntang nanay ito. Amo gani na nga manami kay nagabanding pa kita duwa. Tapos kung magpuli ta siguro bahala daw ay tadawi importante nga ako lang nangimong haluan. Masugot man ko anagang pero pwede po pahikap sa imong tilapia. Ikaw balagang ba
giingnan ta ka nga Pila- dili lagi ni tilapia. Ano mang gali na? Dili lagi ni tilapia gang. O tanawa ba na o? Ay, Tanawa o may himbis. Tapos may sirik, tapos kagdako pa. Kabalaga nga, dili ka kilala ka tilapia? ano mang gali na nga klase nga isda na? Tanawagang o lipunan. Amo gali ng itsura sa lipunan? Kana. Dako lagi ba? Ana manggunagang. Ang gali na eh. Pero gang, dugay na kita mag-boyfriend, mag-girlfriend ba? Pero, saan mo ko mo? Tag-agtsansa ng Kabalaga nga. sugbahon ng imuhang lipunan kag aron makaon. Kabalaga nga, wala bala ni ginasugbang kuhan lipunan. Wala din na ginasugba. Ano lang gali na? Ginaganggang. Ginaganggang lang gali na. Wala ka pa katilaw sang lipunan nga giganggang ha. Wala pa ko katisting sila gali. Ikaw Pero kung patistingon ko nimo, first time na ko makatilaw ginanggang nga lipunan gang. Ikaw balagang di ba gang ginambalan ko na ikaw nga kung makahulat ka, imo gining priska nga lipunan. Hindi ka magkabalaka gang hindi ko gini pagpalubokon. Sige gang. Relax ka lang bala. Sige, basta. Samtang nga ari lang di ang ako nga lipunan, importante nga ara man da ang imo nga bunit. Sige gang. Walay problema na. Ako ning halungan ni akong bunit. Op. Ang imo kamot. Sorry gang. Kabalagang hindi Pasensya. pala magdali. Pasensya na gang. Kabala Ano tong hambal mo sa akon sa text? May hambal ka sa ako importante. Oo. Amo si mga gihagat ka diri kay gusto ta ka makigistorya sa imo kag maglisensya man tani ko nga. Malisensya para sa ano? May hara ko sang ihambal sa imo gang ba. Gang, Kabay pa kung tani nga pasugtan mo ko sa akon nga gusto. gang. I hope mo hindi na malahain ha. Hindi gang. Akon malang ni gang. Kinahanglan ko gidabi gang eh. Ano ka na? Hambal na bala. Gang. Gusto ko nga mag-obra samtang nag-eskwela. Nga man, kulang pang... Kabalo ka na nga daan gang 12 kami kabilog kag ako ang subang. Sa 12 kami, si nanay pasubong nagabusong pagin. Ti, alangan niya, pabayaan ko man ang akong nga pag-eskwela kay gusto ko gidabi nga makatapos ako sa pag-eskwela. Bisa pa wala kami sang kwarta mo na nagapangita ko sang pamaagi nga maka-eskwela ako gang. Grabe po na imong tatay no, mura po guwain. Kabalo ka nga daan gang hindi kinaabi malikawan kay sa bukid nga daan permitog na. Imong papa ba, mura guwain. Nga man. Fighter. Ikaw balagang nagaplano na gani kami kay ambal ko ginistorya ko gani nga si mama nga mang ipakapo na lang bala na si papa. Gang, anong imuon sa nagagong ang tao kapunon gang? Murag parehas man na sa kwan balagang nga parehas man na sa ido kuhaon ng itlog. Oo ba? Pero hambal mo... Hindi na kinahanglan mo pa ospital ga nga. Pero hambal Kita mo ning lastiko ga. Hugton mo lang na gang. Higtan mo lang na kalastiko. Katang Rambo? Maabot na ning panahon gang. Mataktak lang ginagang. Ano, my God. Pero gang... Sige gang. Importante Mas mayo gang. gani na gang. Pero... Mas okay kung makapo. Pero makapo na yung tatay gang. gani gang. Damo-damo nagibala kami gang. Tapos nabalan man namon gani nga bal ko mang si papang mang ipapapsmear man akong kaisabi. Kaso di mo sagot ang imong papa. Pandamay. Sige lang gang. Ginakadlaw lang nato ning problema Gani, gang pero ti ano gang masugot ka gang. Gang, wala ko'y mahimo gang kung gusto gini mo magtrabaho gang. Eskwela, basta ang importante kaya nimo. Kaya ba nimo?
Kaya ko gang bisan mabudlay gang kayahon ko ginagang kay para gihapon na sa akon samdi pa lang araw. Sige gang. Basta ang importante, ari lang ko sa likod mo. Nganong dira ka man sa likod ko gang pwede man kakatubang. I mean, backup lang ko nimo kung may mga kailangan ka. Buligan ta ka. Amo gani na gang nagapasalamat gid ako gang sa time nga ara ko sa down, ara ka man sa up. Sige, wala problema na. Basta kung ako ara ka sa down, ako bahala diri sa up. I love you gang. Love you, gang. Ay, Ate, sige, kauna na to ng tilapia. mabuli ta gang kay serum na abi gang oh. Gang, Gang. tibunga ko gang. Oh, baby, sige. Sige. Hinaya lang nga mamumo ko. One, two, Gang, pasensya ka gang nga, wa pabaya ko hugas. Tingala ko, abi ko ang tilapia ang nanimaho, gang. Sir, mayong gabi, sir. Sir, ano gusto mo, sir? Soft o hard? Ikaw na ba ni? Oo, sir. Mayaw ka. Welcome, sir, sa Pagmahay Hilot. Mayaw kay nakasulod ka na dire sa kwarto. Kagsugde na. Sir, palihog na lang, sir. Pakitanggal na ng sang pan mo, sir. Sang bayo mo, sir. Sige, way problema na. Sir, Dugay na ba ka dire, miss? bago pa lang ko, sir. Mayaw kay bago pa ka. By the way, ako dahil si Ruben. Ikaw, anong pangalan mo? Ako gali si Kwan, sir. Si Gina. Karen po. Nakabutang sa imong nakabutang sa imong ID. Via imong pangalan, Via. Via pala, sir. Oo. Sige. Sige, sir. Pwede ka na kahapa, sir. Sige, buha pa. Mayaw ka ba muhilot? Sakto lang, sir. Hindi mako makahambal maayo, hindi mako kalain kay depende man na karon, sir, sa performance ko, sir, kung magustuhan mo or hindi. Sige. Sugdi na kay buwakso na ko ko. Dali lang, sir, ha. Makuha lang ako sang latik dito, sir. Banyos na akon, sir, para nami ang imo pamatyagan. Sige, maghulat ko. Mayo. Sir, pila gusto mo kakatumbal puson ko, sir? Ada pa din katumbal eh. Oo, sir, para init-init kaayo kay. 'Di ba, sir, kaila mo si Kwan? Si Rapi Larano Sumalpo? Katong ako ng amigo. Mahilig po to magpahilot pa. Diri po. Oo, sir, ari sa diri parmi, sir. Diri po sa gapahilot upod niya si Julius. Sige, sir. Sige. Mayo na kay. Sir, anong gusto mo nga oil, sir? Kanang may latik o wala? Tagay ko diyang pinakadabes ninyo nga oil. Sige, sir. Mayo na kay. Bagong salta naman ang hilot. Sir, hapa palihog, sir. Sige, muhapa na ka. Sige, sir. Umpisahan ko na, sir. Sige, sugdi na. Muna ako sa babaw.
Sir, hindi mamarsa, sir. Pasensya, pasensya. Hindi mamarsa, sir. Bakit? Kana. Gastrong, sir ba? Ikaw, sir ba? Sir? Sir, advice ko sa imo, sir. Magbalik ka di sunod, sir. Maligo ka, sir. Panglugod ka man, sir. Naman. Daga na kayo kag buling, sir ba? Okay ra. Sir, unsa ning if you don't mind, sir, unsa ning sa ubos sa imong kwan, sir, sa imong lubot? Naibo ko lagi ni sir. Kada, flashlight o battery. Nagdala ko flashlight. Kay basig, abtan ko dolog mo brown out. Hindi man, sir. Naaman ni mata, sir. Unsa ni sir? Uyapos. Laktawan lang na ako sa ni sir. Hindi na pagtandog. Hindi na pagtandog. Laktawan Kay na basig ako ni sir. magbulkang taal na. Kamusta pa matyagan mo, sir? Sakto lang, Okay sir. na, Okay na. Diri gawa, sir, ha? Ipisgaon ako diri gamay, sir, ha? Kana. Mm. Agoy! Agoy! Ikaw kang uyapos. Wala, sir. Wala, sir. Napay uyapos din nasa piha. Padamay. Wa maganingon, sir, nga naa pa di ay sa pika. Sige, padayon. Sige, sir. Taga diri ka lang, sir. Di ko taga dire, taga Davao City ko. Taga Davao City. Unsay nindot nga eskwelahan dira, sir? Dagag mga nindot nga eskwelahan dito. Gusto ni mo pa eskwelahon taga dito. Ikaw, sir, ba? Hindi man, sir, okay. Maulaw ko, sir, kay Ayaw ka ulaw. bago pa lang ta nagkilalahay, tapos Wala problema na. nag-offer ka na nga mapa-eskwela sa akin. Ay nga na ko kagalantin, day. O gusto ni mo, maupod ka na ko sa Davao City. Sir, dito sa Davao, sir, may eskwelahan ba dito ka grade 1, sir? Tanan, kinder, grade 1 nursery. Daga dito ang eskwela. Amo ba? Sir, basi kung pwede ako dito, sir, grade 1 naman nabi ko, sir. Grade 1 ka lang di ay. Kung maupod ka sa ko, Oo, sir. pa-eskwelahon taga. By the way, Sir, pwede ba na, sir, nga, grade 1 pa lang ko, sir, kung pa-eskwelahan na mo ko, sir, mulukso na ko sa grade 6, ana, sir. wala problema. Kaya ako'y kailan ditong principal. Amo ba, sir? Basta yatag ko sa mo ang tanan. Pero, dali lang dahil. Ano bot? Unta, tatis. Ano bot mo kasi ganon, sir, nga, ihatag mo ang tanan. Gusto ni mo, ang imong TF dire nga 600. Himuon ako 5,000 pesos. Sir, bali, 250 lang gigani ni sir per customer, sir. Pero, nako'y hangyaw ka na mo. Pag musugot ka, tagaan ta kag 5,000 pesos. Lingawa lang ako. Anong bot mo sing ganon, sir, nga, lingawon, bot mo sing ganon, sir, itikon ta lang ka pirami. Hindi. I mean, ihatag ka na ako akong kalipay. Musugot ka. Bot mo sing ganon. Wala. Sige na, tagaan ta kag 5,000 pesos. Ano ini? Sugot ka. Ari ng 5,000 pesos. Wala. Di ba? 5,000 tuod. Gusto di mo dungagan ko pa nag-isa kaliba. Sir, higher, sir, higher. 6,000 pesos. Pera o bayong? Bayong, sir, bayong. Bayong day ka. Bayong day ka, ha? Are. 7,000 pesos. Pera o bayong? Bayong, sir, bayong. Sir, pwede inaya lang ang tingong mo, sir. Mabatian kita sang manager ko, sir. Sige. 7,500 pesos. Plus jacket, plus CD. Cellphone pa. Pera o bayong? Sir, unsa na brand na cellphone na, sir? Katong Basig- Mansanitas Mobile. Basig si Kiki na, sir. Ano? Pera o bayong? Bayong.
Ang tanong, 8,000 pesos. Plus cellphone, jacket, plato, kaldero, bandera. Bayong, bayong, bayong. Bayong pa ako, sir, bayong. Bayo. Bayo o bayo? Bayong. Are na, last na lang yun. 10,000 pesos. Bawion ko na lang ni Day. Sir, ikaw bala, sir? Bawion ko na lang. Pera na lang, sir, pera. Kana. Kabalo ka nga daan, sir, nga. 13 kami mag-utod. Tapos Sige. ako ang panganay, ako lang abi ang masaligan ni nanay, kaya mga gagmay pabi ang mga utod ko. So meaning musugot na ka sa kung gusto. Sugot ako, sir. Dali na dire. Sugot na lang ako, sir. Dali na dire. Kaya ato ng sugdan. Sir, Kung ako ang imong gihilot karon. Ako na sa imo hilot kanimo. sir. Ayaw sa sir, oy. Sir, ikaw, sir, Wala ba? ayaw ni. Ikaw, sir, ba? Nakabayad na kagasto na ko nimo. Nasig man kakaayo, sir. Ayaw sa sir, oy. Wa pa, sir. Sir, Ansay wala pa. wala pa gani ni mo gimantikaan. Gang. Ano ka? Anong problema mo? Gang. Kalaan sa pamatyagan ko, gang. Ginaubo ka? Wala man. Sipon. Daw ka malalang gid sang pamatyagan ko. Gang, basi magpulit ta karong gang may magyan ta dira kalduhan, gang. Sige. Bakal tagaldo. Ayaw lang katong may itlog, gang, ha. Yaman. Nakakaon na abi ko gina itlog. Sige. Kinahanglan ko na lang gang kaldo na lang. Dali lang ga. Kagina kapag gali, di. Kaya na kapag hulat sa imo ha. Pero napansin ko, gaya na pa tanang galakat-lakat. Nawala ka sa imuhang sarili. May problema ba? Ano gang? May problema ba ka? Wala. Ha? Mura kang tulala. Wala ko sang problema. Mura kang tulala sa isang tabi. Naga At di mapakali. nagaisip lang abi ako sa amon nga pangabuhi abi. Basig napektado na ng imuhang lawas sa ano ha. Sa imuhang eskwela, trabaho. Wala gang makaya ko pa man Maguntat ka lang kay trabaho. Gang. Pag-untat kong trabaho, paano na lang ako pa eskwelaan ni? Kag importante gang wala pa man ni sambil. Siguro doon nga diligin na magsambil gang. Ikaw balagang Kung masambil na, Ikaw balagang Hindi ka mag-amo sinagang. sige. Wala ka kabalo nga ikaw na lang na ginahulat ko para magsambil ni. Magsambil lang akong pagpalangga para nimo. Ay naman gang. Bitaw gang. Dali na, na. Pwede ako lang anay magbayad subong. Naghalay ka kwarta lagi. Nakakuha na abi ko ginagang May customer abi ko gina nga mabuot. Ba? Basi kung iba na ng mga customer ang ginahambal mo din ha. Hindi gang kagisa pa gang sa amon nga ang ginatrabahoan. Bawal sa mga kwan gani makikistorya lang. Ano ba? Sige na, mag-order na. Basi may sudan ka mo sa inyo balahay? Wala lagi. Kasi hindi ka magkabalaka mahapit kita tidto karon mabakal kita lechon manok. Manitong tidto tong baklanta nga lechon manok gang ba? Sige. Masarap kahit walang manok. Ami ko masarap kahit hindi luto. Sige na ba? Ano ng order? Kamusta nga lang mo gang? Okay lang ko. Ano lang,
Ginalantaw lang ta ka kay murag medyo. Gang kwais ako bangko gang din kay dumatumba ako. Sige. Oh, ari. Gang Ah. hindi na lang ko pagkwais ang bangko kay masabak na lang ko sa imo. Sige. Sabak na lang. Gang ha, hindi ako Bantay na. Basta malingkotan mo ng lansang de. gang ha, Disingko ra ba na? gang ha, hindi ako pagkalsoy gang ha. Hindi. Ako na bahala ni mo. Sige natin kayo mag-aaway na ta. Sige gang. Balot lang na akol. Kanang hotdog kol, ipachop lang na ako. Via, ikaw na ba na? Ari ka naman? Siyempre, ako pa. Kagapon ara ka pa man. Wala pa gani ko na uli-ulian. Naghihidlaw ko kanema. Sa sunod bi kung maglakad ka diri, dala ka man sang sabaw ay. Sa sunod, Maluoy. dali lang. Maluoy ka man ka na. Magpa-deliver na lang kong sabaw. Ha? Dali lang. Tawagan ko nga ako ang mga batos. Hello? Oh. Inyong amon. Pa-deliver ibig sabaw din sa Kadaro. Kanang pinakanamit nga sabaw. Kanang inighigop sa ako ang amiga. Malipat siya sa iyang pangalan. Subong dayon. That's an order. Grabe ka ba? Di ba? Isa mo lang ka Ingana ko. isa mo lang kapag sugo sa mga tinawo mo. Basta ako. Ano gali ang obra mo ha? Sikreto na para bibo. Ate sige. Sugdin ako. Kaya ako na baala siya. Ano gusto mo, soft o hard? Gusto kong soap. Gusto po na kong hard. Okay. Ari na. Kamusta gali ang imo nga uyapos? Okay na? Okay na. Nabutagan na akong amoxicillin. Ano, pangunang bayan. 5,000 pesos. Basi kung pwede. Okay lang ba na? Wala na, habi ako sang notebook. Wala No naman ako problem. sang lapis. No problem. Dugagan ko 2,000 pesos. Okay na ni. Okay na ni. Sugdin ako. Ba't mo si ganun? Maano kita? Siyempre, dating gawin. Kung ano ang gusto ko, yatag ka na ako. Sige. Plastar na. Sige na, talikod na. Talikod na. Duko gamay. Sige. Pero dali lang. Inayon ko lang niya. Dali lang. Hindi ko gustuhan. na. Kay kabalo na ko kung saan ang imong himaan. Ipatalikod mo naman sad ko. Wala ka na sanay, Di ko, Sige na ba na? Di ko. Ibasig. Mag-init ng akong alatrasan niya. Ano naman, Sige na ba Di na? ko. Kung hindi ka karon, hindi ka gigatilaw sa akon. Di ko. Sige ka. Hindi ka karon ka kwan sa akon. Anong kakon? Hindi ka karon ka 3 points. Dili na nahimo. Sige na bala. Ako Hindi na na ni iba. masakit. Hindi na ni masakit. Mantikaan ko lang. Hindi na. Di ba, hambal mo sa akon. May mga panuhot-nuhot ka. Sige Talikod na bala. Hindi, ako na. Hindi na masakit. Labatiba malang ni. Ayaw na. Ayaw ko dyan. Hambal ko gani sa mo. Hindi ka magpatama. Sige kaon ka. Kwan. Hindi ka magpatama. Sige kaon ka saging. Ambal nila pa nga. Gihambal lang gani Ambal nila sa to nga. coronavirus ng saging. Gihambal lang gani nila to nga. Makapapagon sa resistensya. Nagpanik buying na kaon sa saging. Lantawa. Sige ni. Naglisod. Buwasa. Bakal ka karon magpuli ka, bakal ka naman kapayas. Damo pa ka istorya. Dali. Hapit ka kay Do, kay pwede ka tito ka, bakal ka kuhan isa ka litro nga tuba.
Damo ka pa istorya. Dali na dire. Nga. Ako di Aba, bahala. sige na. Nagkakapagambal-ambal ng saging. Kinig saging mo. Wala ba kayo napansin sa imong sarili? Wala. Wala man. Payat na kayo ka ba? Hindi na kapag diri sa suba. Gaya na pa ko diri ginalantaw ta ka gina-telescope akong gamit para lang makita ta. Pansin ko nagapayat ka. Wala. May sakit ka? Wala naman eh. Nag-diet lang siguro ako ah. Tama na nang sige kaon og saging. Wala ko naging dala ang bunit naton. Okay lang. Pero ano tong gichat ni mo sa kuha nga? Makikistorya ka sa kuha one-on-one. Oo. Amo gani nga gindala ko ikaw diri sa suba eh. Sige. Andam ko mamati sa imo ha. Kung ano ko to. Importante ba na? Amo gani nga dala ko ikaw diri kay importante gid ni katama. Sige. Kag hindi ako makatulog gabi. Kag gusto na gid ako nini nga ihambal sa imo para nga matapos naman ni. Ihambala sa kuha. Para mabalaan ko. Joel? Michael lang ang pangalan. Michael John, di ba? Tama niya. Michael John na yun. Ano ka man? Sorry. Di ba Michael John imo pangalan? Michael John Lego. Ah, Ano ka to? Michael. Importante ba ni? Para ba ni sa to? Siguro amo na lang ni ang ulihin naton nga pagkitanay. Nabudlayan na abi ako eh. Iklaro na. Ah. Anong ulahin na napagkita na nato diri sa suba? Hindi lang sa suba, Michael, kundi tanan. Anong tanon? Gusto ko na nga makigbulag sa imo. Michael, nabudlayan ako eh. Via! Umpisa nga, nakatrabaho ako, mabudlay na ako sa pag-adjust sa aton nga relasyon. Nabudlayan ako sa pagkaon, nabudlayan ako sa pagtulog. Kaglabaw sa tanan, nabudlayan man ako sa pagbuna. Michael, hindi ko na makaya eh. Kagbase kong magdugay pa ining aton nga relasyon. Via. Base kung hindi mo na gid ako makita. Via. Ambala ko nga. Michael, Dili na tuod ang imong ginaambal sa ko. Michael, tandaan mo nga palangga akong gid ikaw. Dili na. Sa ano nga rason? Wala sang rason, Michael. Imposible nga walay rason. Wala sang rason kay gusto ko lang gid nga makigbulag sa imo. Gusto ko lang gid nga makigbulag sa imo. Imposible nga walay rason nga makipagbulag ka sa ko. May nahimo pa ko? Wala ikaw sang may Napasakitan ba ta ka? nahimo. Wala ikaw sang may nahimo, Michael. Nakita mo ba ko nga may iba kong kaupon? Wala man. Kagangi mo nga pagpalangga Kung wala- sa akong tampad man, pero Kung tampan, anong rason mo? nabudlayan ako, Michael. Nabudlayan ako. Nabudlayan ka? Nabudlayan ako. O basig nabudlayan ka na sa atong relasyon kag may bag-o ka na? Isugid. Michael. Isugid kay Mayor! Wala ako sa iban. Ang ako man lang gusto, abi nga Anong wala sang iban? magkigbulag ako sa imo kay may ara ako sang Sang ano? may ara ako sang
Ano? Ano na? Wala lang, mayara ako sang ubo. Biya. Michael, Yan ba sa ko ang tuod? Maintindihan ko. Michael, siguro kung Kung magdugay pa iambal mo kita. sa ko ang tuod, maintindihan Hindi ko. mag-work ang aton nga relasyon. Michael, siguro napansin mo man nga. Nagbago ako, di ba? Nagbago ako. Amo ba ka ng rason? Kang nabudlayan ako sa pagbalik sang dati nga ako. Buligan ta ka. Buligan ta ka para Michael, wala ikaw mabalik. sang may mabulig. Wala ikaw sang may mabulig. Labi na gid sa pinansyal nga butang. Pinansyal? Pinansyal? Ano ba ang nambal ko? Pinansyal? Bangon sa pinansyal, makipagbulag ka sa ko. Pagsultig tuod. Siguro Pagsultig amo to. na ina. Pagsultig tuod. Michael, Pagsultig tuod, Biya. Biya! mapailaw-ilaw na ami ako eh. Biyaan mo na ko. Biyaan mo na ko. May ara sa nag-offer sa akon tito nga mag-eskwela ako. Hindi na ako magagi sa grade 1 kundi diretso na ako sa grade 6. Accelerate. May, Every month may libre lapis. Ang importante tahalan ko lang iyang lapis. Michael, Biya. gabay pa nga. Biya. Gabay pa Michael nga. Hindi mo ako kalimtan na. Michael, tandaan mo lang gid. Tandaan mo lang gid sa tanan nga tinion. Sa diin ka man makakadto. Tandaan mo lang gid nga may isa ka tao nga may nagpalangga sa imo sang tampad. Kag sa subong Michael, gusto ko nga magkigbulag sa imo. Madumduman ko gid Michael ang aton nga pagpamunit diri. Nagaupod kita sa suba, nagapaligo. Wala bayo. Nagasakay sa karabaw nga wala bayo. Yatula. Nagabalay-balay sa kalasangan. Wala bayo. Naay bayo. Nagaluto-luto. Wala bayo. Naay bayo. Michael, Kung matulog, kung matulog. Kung matulog. Wala bayo. Tulog-tulog ta. Walay bayo. Michael. Biya. Biya, di ko magbiya, Biya. Dira ka na lang. Biya. Dira ka na lang, Michael. Anadon mo na lang imong kung galingon kung maligo kahit ikaw na lang isa. Wala bayo. Ikaw eh. Na. Michael! Napa. Naa pa, Michael? Ano? Ibilin ko niyang kapiya ko nga chinilas sa imo. Taguon mo, ina. Kagang ang kapiyak nga chinilas, taguon ko man ini, Michael. Ibig sabihin, Basi magabot ang tinion. Nga mangin kita pa. Hindi mo ginapagbiling kundi hindi na. Ikulintas mo ginap. sa bagay, wala lang may problema kay may buslot naman yung chinila. Panlamay ka rin. Hoy, Michael, panlamay ka. Ngayon kayo, wala gibilin ni Michael ito ang iyahang katungkuan. Tong napkin ba ni... napkin ni Bia. O, kini ako ibilin sa imo ha. Para madumduman magig ko mag... Andamay ka. Via, for me, sala tong ihimo mo. Sala to? Kung ako lang, kung ikaw, Brad, sa ilang taon ni mo. Sala si Piyagi kaayo. Sabagay, why man niya ginambal kay Michael nga amo gali itong kuan niya. Siguro sa kaibigan na lang, nahuya na lang siguro sa Siguro po, siguro iyahan na nahuya lang na to. lang sa.
Ginaisip siguro ni Bia nga for survival na lang. Oh, sa bagay pa. Makabulig sa iya nga pamilya pero sa mali nga pamaagi Tama. gyapon. Much better siguro to na giprangkanan lang niya siguro. Nga ang reason nga ang makipagbulag sa bangod kay may mga ingani nga nga sitwasyon. It's up to Michael na kung paano niya na dawaton sa iyang sarili. No? At least naging honest ka kay Michael kaysa naman nga sa nga sitwasyon. Puzzle kay si Michael ano kay bala ang rason kay okay man kaya tampad man kaya ang relasyon. Correct. Mayo man ka ang pagdala sa relationship ninyong dalawa. Pero nga bigla nga to ang naging desisyon ninyo. Ni Bia. Ni Via. Basta Sige. kung makita man naton si Michael dire, Mike, lagaw-lagaw lang din sa stasyon. Mabala mo na to Oo. makita si Michael kay may araw may sa may kulintas nga chinilas. Anda Michael may kilag. Ay, nalang. Sige. Salamat Via sa pag-share sa imong story. This sa tungod sa akong imong live drama.